Giako ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte ang responsibilidad sa pagpahigayon sa war on drugs sa iyang kanhi administrasyon. Kiniatol sa iyang pagtambong sa Senate Blue Ribbon Committee hearing kaganina. Atong saro ng detalye sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Saran nagatbangay sa Senado si kanhi Pangulong Duterte ug ang mga kabanay sa mga nahimong biktima sa matod pa war on drugs sa kanhi administrasyon. Samtang iya gayud gidepensahan ang matod pa pagpahigayon sa maong programa. And I alone take full legal responsibility sa lahat na nagawa ng mga pulis. Pursuant to my order, ako ang managot. At ako ang makulong. Huwag yung pulis na sumunod sa order ko. Kawawa naman. Kini ang gibuy-ang pahayag ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa iyang pagtambong sa Senate Blue Ribbon Committee hearing kalabot sa war on drugs sa iyang kanhing administrasyon. Sumala niya nga dili angay nga iapil ang mga pulis nga igura mituman sa iyang sugo. Sa opening speech sa kanhi Pangulo, giklaro ni ini nga una pa kini nahimong Pangulo, ginakampanya na ni ini ang war on drugs. Gipasabot usab ni ini nga dili pagpatay ang tumong sa iyang war on drugs campaign. The war on drugs is about the eradication of illegal substances such as shabu, cocaine, heroin, marijuana, party drugs, and the like, as a menace which ruins people, families, communities, and relationships, and tears apart the social fabric which binds society together in peace, harmony. Apan gi-question ni Senator Risa Hontiveros ang war on drugs campaign sa kanhi Pangulo. Kung kampanya talaga ito laban sa droga, bakit tinatayang 122 na bata ang napatay, kabilang ang 1 taong gulang na sanggol na walang kamuwang-muwang? Nanlaban? Yung 32 na namatay sa Bulacan sa loob ng iisang gabi noong 2017, lahat ba yon nanlaban? Talaga? Yung 26 kataong patay sa isang gabi rin noong 2017 sa Maynila naman, nanlaban? Sumala pa kang Senator Risa nga dapat madungog ang istorya sa matod pa mga nahimong biktima sa war on drugs o Oplan Tokhang. At sa lahat ng nagsasabi na ang war on drugs ay parusa daw para sa mga naliligaw ang landas, my message to you is this: there is no honor in punishment like Tokhang. It should not be an honor to be called the Punisher when thousands of innocent people, including babies, have died in your name. Hindi kailanman ipagmamalaki ng mga Pilipino ang war on drugs na yan. Samtang, mitambong usab sa hearing si former Senator Laila De Lima nga mo'y kritiko ni kanhi Pangulong Duterte. Si De Lima na-detain sulod sa 7 ka tuig tungod sa drug charges, kung asa ang 6 ka tuig, ubos sa termino ni kanhi Pangulong Duterte. Doon sab kini tubag sa naunang pahayag sa kanhing Pangulo. We can destroy and we need to destroy drugs, but we cannot destroy lives. Tubag ni kanhi Pangulong Duterte, I have tried to do the best I can to address the problem of illegal drugs and without compromise. samtang miangkon sab ang kanhi Pangulo sa existence sa death squad sa Davao City. Meron akong death squad. Pero hindi yung mga pulis. Sila rin yung mga gangster. Yung isang Mr. Chair? gangster, utusan ko, patayin mo yan, kay kung hindi mo patayin yan, patayin kita ngayon. Sara, human sa hearing nagpagawas usab og pahayag si Executive Secretary Lucas Bersamin kung asa gimakak niini ang pahayag ni kanhi Pangulong Duterte nga matud pa nagpabiling rampant ang krimen sa nasod. Sara. Daghang salamat, Kent Abrigana.